asa man nato gibase ang atong kaluwasan sa kalag nga dunay saad nga kita malangit, sa kang Moises ba o sa kang Kristo? Ingon sa 2 Corinthians chapter 3 verse 13 to 15, dili ingon kang Moises nga nagataptap sa iyang naong. Kung nagpabilin ka sigigbasa sa kasulatan ni Moises, nagtaptap sa atong mga mata o sa mga Israelino, dili makita sa pagkatapos sa nagkahanap nga kasanag niini. So wala na nay kasanag, wala nay bili pag-abot sa pulong ni Kristo. Apan ang ilang mga salabutan nangagahi mo salabutan kung nagpabilin ka sa daang pakigsaan. Kay bisan hangton nining adlaw karon sa magabasa sila sa daang pakigsaad, ang maong taptap magpabilin gihapon sanglit kini pagakuhaon lamang pinaagi kang Kristo. So dili gay pinaagi ni Kristo ang imong kagahi sa salabutan o nataptapan imong mata, di ka kakita sa kamatuoran sa kang Kristo. Ug wala si Kristo, dili kini matangtang maong taptap. Mo ni giyon sa 15, hangtod nining adlaw karon sa magabasa sila sa kang Moises, ana ay taptap ang magalimis sa ilang mga huna-huna, no? Nagahi apan diha sa taon magadangop sa Ginoo ang maong taptap pagakuhaon. Karon ang Ginoo mao ang espiritu, diin gani ang espiritu sa Ginoo ana usab diha ang kagawasan. Kung asa gali ang pulong ni Kristo, naa diha ang kagawasan. Wala didto sa kang Moises nagahatag og taptap sa bata, nagahi sa salabutan, naglimis sa ilang huna-huna, nangagahi ang ilang huna-huna. Good morning.